Developer sa usa ka subdivision sa Barangay Pito sa Dakbayan sa Sugbo giisyuhan og notice of violation sa Office of the Building Official kun OPO ug gipasumiter usab og relocation survey. Aniya ang report. Gipatawag kaganilang buntag sa Office of the Building Officials kun OBO ang opisyal sa usa ka developer ug ang mga apektadong homeowners. Gituki nila ang mga lakang humana kasinati og problema ang dapit diin adunay 52 ka mga balay ang nabutang sa peligro nunod sa paglihok sa yuta ug aduna gani mga nagrabihan. Human mahugno ang riprap wall tungod sa baha. Girekomendar sa Pangulo sa OBO, Architect Florante Catalan, nga pabakantihan una ang mga apektadong Pinoyanan hangtod magkurihian sa developer ang mga kausaban nga gipatuman sama sa extension nga wala maapil sa orihinal nga plano. Usa gyud sa trabaho sa OBO is to safeguard life and property, no? So if makita namo nga delikado na, mo advise gyud me to vacate the area. So bakantihan gina nila. Samtang gi-isyuhan na og notice of violation ang developer. Kung sa man ilang violation, katong mga area nga gi-approve na to dati nga nag-extend sila without permits. Ikaduha is the notice of illegal construction, katong retaining wall. Gipangayuan usab og relocation survey ang developer sa subdivision. We can have the relocation survey, then dito reflective na kung asa, then we will put up the marking kung asa magsugod pagkuha ang 3-meter easement. Samtang iklaro sa konsehal nga patuman ang clearing operation sa party sa balay nga nakaangkon sa gisitar nga 3-meter easement. Ang among objective sa city government is clearly to recover gyud ang 3-meter nga easement. Kay obviously makita nimo dito sa subdivision wala man gyud passageway, wala man gyud easement, no? Giuntop man gyud nilang structure adto gyud sa ato ang ilang riprap wall. Sa developer kauban si Cleufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.